Ako usa ka mahuyang. Usa ka gay prostitute. Usa ka amahan. Ako si Balilin. Loy, bakit ba itong itong Disney na trabaho? Plano ay importante. Dawat sa kong anak. Sabsad, maliparin sa kong gibungat ko rin. Lanoy, dako na ba si Dudong makabato na dito kauwaw eh. Ano problema man ka? Ang importante, hatag na nakon sa mga paninganglan. Nabahala ka na eh, tiguwang na ka, kibalo kung sa buha ko. Ay Noy, anong hitay ko, kuyo ko ni Aling Berta. Usap sa ka dito. Mga ko! Mamo, ano yung kadiri tayo ng bata? Bako kong ako. Dong, tawag kasi mong papa. Ano man? Ano nang ihatag mo? Sana. Kung ano yun? Nagtrap. Salamat sa... Sige, arin sa akong victim. Joti sa ha? Bako sa... Bye-bye! Diba? Bada yung bata miling ha? Sige, naglansag ka. lagi. Sila yung ikarong!
Hindi ko kasabot na pin. Kung na pin, ay na pin, ino may da, ato kanito nga dili ko nakita, okay? Dito, dyan ko? Kuya, kuya, ang daghaman ko ang dari. Mingaw kay bukaw. Ano dito, be? Ano dito? No, wala ka dili mo da. Mingaw. So, how long have you been with my Do you want to have some fun? I'll make you happy. Very cheap. With free massage, package. Okay. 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 Hey, what's that? That's sis, honey. I have sis. Go, go. No, wait! Honey, wait! Wait! Honey, wait! Honey! Open! My bag! Honey! Honey! Open! What? Honey! Pay, honey! May pay! No pay. No pay? No pay? Okay. I'll call the police, honey. I'll tell them you raped me. Okay. Okay, pay. Wait! 20 ita aning tikik na natay eh. Anak pala ng bayo tayo. Hello, ganun di sa din tinuod. Nga nga no. Kuan nyo gud. Wala ko ganyan buntag buang nga katanaw. Dagang ikag buno mingita kag sumbagay. Ang ilaw mo kag pinanglangan. Nga ilaw sa kubusog nga bayo ko. Di ba kina naman ikaw nga di ka mangginawa na nila? Ang ko bugit bayo ko.
Happy birthday! Bangon na, bangon. Ali. Manuroy taron. Dalon di ka syudad ha. Happy birthday man nimo karon. Kaya nagilis na. Mucha ka maliling sa katahong Tingas ka sa puting nga baybayo Tugma ko maliling nagahila Taiwaning laog sa mga luha Tila na baliling layo-layo Kay baliling pasibuto Pagkabulang baliling di matuyo Puro kau baliling pamalayo Kung ikaw baliling ay mawala kung ikaw maliling di na makita Dong, ang sasari mong gipangayo ganina sa Santo Niño, Dong. Nag-ampo ko sa Santo Niño na may makusog ang turismo sa Subo para naidagan pa rin dagan sa Takwarta. Pa, nanggasad din mo ako, mama. Langgasan. Di may mong siya kasagdaan ato sa Amerika. Nahanap siya. Nahan siya nindot ng kinabuhi. Sigurado, nindot na kayo siya kayo ng panguran. Lato na kayo siya. Sigurado siya, dili na sa kakailaro niya. Pa, tayo ko bipa. Kanta na, pagbata na. Para makapagod ko. Sa kaundo, unsa sa baybay, nitang talisay, isawin ang talisay, tambal ni undo, unsa si undo, nahilo sa gugma. Dong. Kailan kang baliling, Dong? Maliling te, nandito ay. Wait ka na. Oh, oras na nabalik. Text ako may kano, maanhin siya sa buwan. Ano ko nila eh? Ha? Bakit tao nila eh? Pakyawa dito akong puso. Oh. Ano agi diri ha? Oh, pakaloon siya Day, bililing yung mga amiga oh, si Pilar, naabot na lagi na siya. Pa, nanangitan mo pa.
Ikaw na ni Dong. Nakuha na din yung musa. Kabaw pa ka, nagsusun nga ako sa Amerika, siguro na una ni mo. Pero ayaw ka bala ka Dong, nadunti ka, kwaon di ka. Abto tas Amerika. Bila? Yung mga na anak sa Amerika? Imo ang anak baliling. Ako ang ginana ng bata ako sa wakit ako. Yung gawas sa dong ka. Pag-aadyo mo ginawa mo? Kung man mo biya yung anak, hindi ko ikatong mga Amerikano, karon imo ipanawang na ko yung pag-ainahan? Kwaon ako ang anak. Di ko gusto nga maparehas ni sa nimo o di ka ha bastos sa mga tao. O basin mas kuyaw kung imo pa siyang unayon. Okay ka tungon nga kusunan ang akong pagkamahan sa mga anak kaka. Wa ka kabaw sa akong mga pag-antos para mabuhay na kabatay ang gibiyaan. Wa kay ayo nga pagkamahan. Busa di na nga ipanghambog. Pilar, kung wa pa ko'y ayo nga pagkamahan, hagbay ra ng gadumot nimo ang bata. Ah, basta kwaon ako akong anak. Ah, bibi? Nak ay glaab na ka, init ba kay tanan ka, kabalakay, kabalik na palit na tigotambal. Check up tikas doktor, ha? Na yung tiyak mi din, naraman dras gawas, tao ko na nirap, pabantayon na ha. Anak ka ha? Sige, alis ako na. Hello? Manoy? Ha? Na hospital. Asa dapit? Nasa perfect pa. Ay, dali. O sige, sige, mana ko rin karon dayon. Bye, bye, bye. Ikaw sa mong Mrs. Lau, ma'am. Kaya mo na ni mata aday, ano tutod mo? Sure ka? Sure day, 100% sure. Base din siyang mga test results, ma'am, ang niguwa na siya'y leukemia. Pero if ganahan mong matas na siyang kinabuhi, pwede po siya mag-chemo. Pero walay assurance nga. Maayo dyan siya. Udara ba yung baliligoy? Itubo na ako. Yung mga isa, dala na ako tanan. Salamat, Mangga. Pag inis na, uy, i-hagard na may kagnaw. Ay, wala yung duty. Sa ako na lang. Yung kumusta man ang resulta sa doktor? Narinig mo siya, kung na magdaing. Ha? Nasa leukemia? Yung sa una, di mo dako biyahe na gasto yun. Ang mo lang sabi ko ratan ni bayad ang na kung terapi ko na rin. Yung asa ka puro tayo gasto ka na yun, uy. Ay ko na. Ano na lang ba yun? Asa gusto ko mangutang date ko yung tikwarat at utangan ani. Huwag ka na lang ka na hospital, kabaw ko na ko. Sige mo, tawag kayo yun. Nakailon, just na pa ko ilon. Andi ko na text. Dumot na daw, duwang nagantap.
kanta dong. Kanta. Ah, kapag talaga kasundo pa. Nanakibuhok tong ninakaupaw tanang. Pa, pagbuhay pa. Asa kapulo at sa baybay. Happy birthday! Manglitan kalisay sa unang kalisay itambang yondo naun sa siyondo mahilo sa bunga